Bacolod trip na ni guys. Kuyog mi nila. Mga kuyog baboy ming dagko. Nilang jeep. Asa na isbot ang iring? Dari Ano si Dudun? Ang duha ko no, luoy ko no si Yuri. Luoy, lagi mo sa mabili na. Luoy ang mabili noon nga namay mama dito. Nanangita ko ni Nano. Pagawas na ko ba? Ni tanaw si Yuri. Tanaw. Di man luoy gud ang mabili ang kanan no siya may luoy kay sira usa. Dari api diri na putang dari sa ilawom para mag kuti-kuti. Awan to kunto si. Aron malingaw si. Para na yun, yung mama dira. Kanya si malibang ya kalit na. Jay, mama. Dito di kay aron sayon paghipo sa kuanta eh. Malibang yan. Malibang. Dali be. Dito kay kanang naiway lingkuran na. Dari sa tiilan ba? Largura hugas ba? Sugi na. Ano ba ng mga pagkab? Denver. Denver, ang iring ni Jay ang gida si Tokyo ta Jay. Ano ta? Tanita. Bye vlog. Bye bye. Hi guys. Among driver si Denver. Helsinki, Denver. Oh, what's up? Ngabi, hi. Yun na. Wala mong passenger. Hi. Ano si Ninets TV? Ninets TV. Mga guys. Ay, kugulo siyang apo. Padumi mo sa kay barko mga guys kay trip to Bacolod. With my G and them. Ano yung driver? Yung utong-utong na nagkalibang mo na siguro ni. Ano siya guys ang background. Sakay na ni barko guys. Si Tokyo guys ay kuyog ng Tokyo. Hi B. Hi. Hi Sinke. Welcome to my vlog Sinke. Hey guys. Ano yung barkong gisakyan guys? Padulong Bacolod guys. Tokyo ka? Lagi. Goy. Ipalingat mas goy. Ayan guys, mantan. Idris Cabuela ni Agi guys. Cabuela. Ay, nasulit.
Hi guys, abot nami. At Escalante. Pero stranded lang muna. Stranded lang siya. Si Jindy. Si Jindy. Stranded si Jindy. Kapit kan mag bayad sa kasing koy. Nag Arara ka. O lagi mga bigaon lagi. Magsigig video call dikit ko butubag. Kaya auto na di ka Hi guys. Hi. Abot na Miss Escalante guys. Kambrasan ng uni. Kambrasan si JD ha. Isuod na din. Ikaw din. Muna si Tokyo. Kauban sa Hapon. Tokyo. Muna yung baby. Natulog. Pinayayay. saling sila kay auto na mapay auto di ka saka. Thank you. Thank you. Naog naman. Much guys. Diyan na bibi. Ito lang bibi. Dede. Kay datag gani. Dede. Dili kita siya. Ipanong pagong ditikabian ug pagahugtan ko ang tanan. Ipanong pagong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko. Ang ikuptan. Nako na day. Oh. Magsakay mag-rides lang. Kanang may mag-rides nga mapuno dyan. Didi, mag-ride sila. Didi. Didi, Didi. Baby Didi. Baby Didi. I think siya rin yung hapon ka. Oh. Ano di akan din? Para mga first son. Ang mga first son na sila yan. May sakayan. Sundang yo. Sundang baligya. Sundang. Magat sila may sundang para ko anay aswang. Diha? Kami. Na day. Sundang para aswang. Lagi bunsi. Pinote ba? Taas kayo. Sinaw kayo. Huwag na yung magkasa-kasa. Bayad-bayaran lang. Asan sa tabi-tabi ka? Wah, tatalan lagi pala. Ikaduha nga. Araw, kantan lang yung hapon. Kanino lang
Pa-left din ka na eh. Alip dire. Taka. Chok. Street. Left ang good yan na. Left diri na ito. Oh, right Right. di ay. Left naman noon. Yabag. Sa Agliga. Padong Right na di sa ay. Tadi mo, basta Padong ka na nasa- rotunda. Padong na San Carlos. Ano siya dire? May big shop. Oh, Dire. Sa city ngagi. San Carlos oh diha. Diya siya niyagi. Diri ang Mo na rotunda. Paklaro yung rotunda day, aron di kumuha. Ganahan na ba junior mo ari? Yeah, trabaho man. Aki pa mo si Dodo mag-google. Nay Andox, nay Andox ara ka. Tangandox. Ano siya Andox, guys. Alawan na pila. Dito ka ba sa rotunda diya? Unsa man na nga gasolinahan? Pamay nga. Uy nga. Balorong. Dara kay ko Unsa ano na dira. dara plaza man? Plaza sa Escalante. Plaza sa Escalante. Sakay na diri sakay. Naday ay ka na. Sakay na lupa. Right. Kunin mo ito ito sa iskinta. Nakita dai. Nang di dapat ipasana. sa right ra ka pirmi nay. Right, gini ay. Right, oy, left, right. Kaya ba sa left o right? Makikawa. Ah, gani Gani ah, left. sa lato ka. Sakay. Oh. Left. Right. Ano ko left, para di ko right. Right. Kana dai unsa na dang building na? Search mo na. Unsa na church na sa English ni Christus Sagay. gano. ay Iglesia ni Cristo. Kana dai ay ipakita ng building na ko hospital na. Unsa na hospital? Hindi na hospital na yun. Ano mo ba kinito? Na, andox. Andox dai, andok sa sagay. Ay, kung nanay, mag-drive ka nga magtanaw video. Adi man kay di main tanaw man ang ni mo. Ah, Manay sandaan before larga. A few moments later. Hi guys! So, naanam na isa ilang gian. Ano ilang balay guys? So, nasod pa mga guys. Siyempre, na sila iro. Hi Max! Max! Nasod ko. Yan, nasa si Bingo. Si Bingo! Hi, Bingo! Namusod ka sa ila, guys. Money ilang GM. So, arang tag-iya sa vlog, guys. Ay guys, abot namin silang diyan guys. One to town. Saka adlaw tahap. Pila ta ka adlaw, pila ta ka oras sa biyahe Jis? 7, maguro. 7 hours biyahe guys, gikan Mandawi. Yan, nagdami, giring. Oh, na si Tokyo ang gida. Tokyo. Amo gida si Tokyo. Ngit-ngit man. Ano ni ilang diyan? Nga, nadiri si Junior. Yan ang akong cameraman. Asa? Camera man, woman. Abot na silang diyan guys mo nila. Sige na. Walang taas. Kasi pag-ibig ako pinaka. Narinig na kayo nanay. Wala akong problemado nga ako ngayon. Nastom pa ako. Nakapakong trabaho.
Si Jede, natulog na. Kay Kikapoy. Naikauban nila diyan. Hi! Welcome to my vlog. Isa tayo mga anday? Hindi ako nakabayan. Dalia. Kapatid mo sa kanila. Dalia. Hi, Dal! Hi sa akong vlog, Dal! Ako mo na lang babaya. Aba niya mo, kauban dire. Ikaw yun nga. Kauban nilang diyan. Si Dalia. Attention to pero hindi mo ako pinapansin ba? Hindi mo ako Dari. pinapansin. Ano magsalita ng ganyan si mama? Bakit totoo naman na? Nag-post ka na eh. Nagpapaganda ka. Bakit ba ako natawa? Ngit-ngit naman guys, gabiin na. Update lang umapuhon guys. Bye! Ipanu